Broadcast, the best in entertainment, and the best DJ ang inyong mapapakinggan. 88.8 Inka Dito. Kini ang Pipino Mass Media Broadcasting Services, BXRP 88.8 Kings FM, radyo ng pagbabago andang mawalagad kaninyo. Sa bahay, sa opisina, sa palengke, in kalito, mula sa terminal, o hanggang biyahe, sa bus, jeepney, tricycle, in kalito, sa tugtugan, sa tawanan, in kalito, saan mang sulok ng mundo, in na in kalito, mapagigingan mo, worldwide, this is 88.8, in kalito. Your healer,
is God's word, His promise, and He is a healing God. The Bible says that God's word will not return void, but it will accomplish the purpose for which it is sent. And Psalm 107 verse 20 says, He sent His word and healed us. And God's word and His name is more powerful than cancer, heart disease, or any disease that you can name. And no one listening to me would doubt that if Jesus walked into your room and touched you, that you would be healed. The same power is in His word. So we're going to put His word on our lips and sing it back to Him. And as we do, let His word touch you. To say, be it unto me according to your word. Yes, Lord. So let His healing come as we sing. You are the God that healeth me. Sing it together. You are the God, oh yes, that healeth me. You are the Lord. You are the Lord, my healer. You sent your word. You sent your word, and you healed my disease. You are the ang gabi, mga minahal kong kaigsunan. Good evening to all of you. Isang mapagpalang gabi sa ating lahat, mga kapatid. Mga kapuso, mga kapamilya, mga kaibigan, at mga kapitbahay. Welcome to our show. Bible Study on Air. You can't call. I will dry your eyes. I will find your fire. I will hold you tight, and I won't let go. It hurts my heart. Again, mga minahal kong kaigsunan, mayong gabi. Medyo may glitch gamay sa atong monitor, mga minahal, maunang nawala o kadiyot sa kanginan. Pero ayos sa nagbalik, mga kaigsunan, gamay lang pasensya.
Okay, medyo okay na. Balikon ko mga Ikson, mayong gabi, kaninyong tanan. Og balikon ko, welcome to our show, Bible Study on Air. Kini nga programa mga Ikson, available every Monday to Friday, alas 8 ngadto sa alas 9 sa gabi. Og kini usab, makita ang mga minahal dinhi sa, or mabati dinhi sa atong radio station, sa Kings FM Kagwait oga mabati kita tibuok kalibutan pinagi sa atong live streaming sa atong mga duha ka mga account mga Igsoon duha ka account mga Igsoon sa FB. One is Dokre Ruiras Pipino og ang usa mga Igsoon sa atong usa ka account nga Kings FM Kagwait. Kini nga programa mga minahal kong Igsoonan hatod nga ito sa mayang kabubuton sa Pipino Mass Media Broadcasting Services. DXRP 88.8 Kings FM. Radyo Pagbabago, anda mo alagad ka ninyo. O kini inyong hubos ng higala, inyong host, karong gabi una, ang inyong profesor sa kahanginan, ang inyong magtutudlo, ang inyong pastor, Dr. Ray Ruiras Pipino. No, I won't. Ato itimbaya mga Igsoon kadiyot ang atong mga minahal sa kinabuhi nga nagasunod o kaya atong mga minahal nga sumusunod sa radyo o sa atong Facebook live streaming karong gabi una. Ato itimbaya ang mga nagapaminaw diha sa inyong mga radio sets dinhi sa Kagwait, dinhi sa area sa lungsod sa Bayabas, diha sa lungsod sa Marihatag o sa lungsod sa Tago. Apila maigsoon sa San Agustin. Mabati sa pita maigsoon sa Kabukiran dito sa mga ngadto sa kilometro 7, 8, 9 o 10. O sa tibuok kalibutan maigsoon makita kita o mabati usab sa atong programa. Your eyes, I will find your fire. I will hold you tight. Ang rason mga Igsoon ni atong programa mao nga ato kining gihimo sa tumuog katuyuan nga maedukar kita sa mabutang nga iya sa Dios. That we will be educated of the word of God. Aron mga Igsoon dili kita mahimong ignorante or inosente sa mga butang ipadayag sa Dios pinaagi sa Biblia o pinaagi siyang pulo. Remember mga minahal ang sulti sa atong Ginoo. You shall know the truth and the truth shall set you free. Matod pa sa atong Ginoong Jesucristo, hibaluan ninyo ang kamatuoran o ang kamatuoran maghatag ka ninyo o kagawasan. Subo mamandungon mga Igsoon nga daghan kay mga tao sa tibuok kalibutan karon. Bisa din sa Pilipinas. Daghan kay mga tao din sa Pilipinas nga dili kayo suhito sa mabutang nga iya sa Dios. Dili kayo suhito sa mabutang nga naa sa pulong sa Ginoo. Hinungdan mga Igsoon nga daghan kanila lalingla. Nalingla sa mga pagtulunan nga wa na mahaum sa kabubuton sa Dios. Kini nga programa mga Igsoon, muedukar ka nato, muhatag ka nato, musangkap ka nato sa mga butang nga ayon itong masayran o mahibawaan pinaagi sa pulong sa Dios. If you want to know God, you should know Jesus Christ. And if you want to know Jesus Christ, you should know the Bible. The only way for you to know the Bible is when you study the Word of God. Therefore, kini atong pagtulunan mga Igsoon karong kabiyuna, fit. It fits to the standard sa atong tinguha og intention to educate as much as possible, as many as possible people, particularly Filipinos, throughout the world.
go. Mao na mga minahal nga kining atong programa, ato kining gituyo kay Bantod Pare San Pablo, study to show thyself approved unto God, a workman that needs not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. It's like a storm that cuts a path, it breaks your will, it feels like that, you think you're lost. Ato yung timbay mga iksyon ng atong mga kagisyonan na nagasunod sa atong programa karong kabiyo na. Dari sa Kings FM kagwait nga FB page nga ito kay Vicente Vasquez Naki. Madol pa niya watching from Cabuyao City, Laguna. O madol pa niya good evening. Yes, good evening po kanimo diha Igson. Nga ito sab kay Brother Jesse Sisno sa May Cavite, sa May Bacoor City, Cavite. May gabi diha kanimo Brother Jess. Good evening sa inyo. Lalo na sa iyong buong pamilya, kay kapatid na Lea at sa mga anak nyo, mayong gabi eh. O nga ito sab kay Colonel Henry Lopez. Mayong gabi diha kanin mo, Colonel. Thank you for following us. Si Jay Bantugan is also watching right now, mga minahal. O salamat, Igson Jay, sa pagsunod sa atong programa. O nga ito sab kay Igson Rebecca Abaca. Ah, mayong gabi diha kanin mo, Igson Rebecca. Ah, balikon ko, Igson, kanin sa nawala. Daghan kay may sumisod kada sa balik tagamay. Ngadto kay J Bantugan. All right, there go. Oy, naabotay si Igson Jonah. Dilato pud kalimtan ang atong higala og suod nga amigo. Igsoon sa pagtuo. Igsoon Jonah Milorin sa Australia. May gabi diha kanimo Igson og kang Igson Tessa. Og madud pa ni Igson Rebecca baka mayong good evening Doc Ray. Samtang si Pastor or Reverend Bonifacio Samuntina is also watching. Wow. Hello Reverend, mayong gabi diha sa imong nahimutangan. Kay Piniel Layula or Piniel Barula Layula is also watching tonight with us on the Facebook. Og si Igsoon Angeles Pipino is also following us right now. Si kapatid na Myrtle Jade Ruiz nga naa mga Igsoon sa Singapore nagasugod sa itong programa usab mayong gabi diha kanin mo Igsoon. Og kinsa pa napinaghan mga minahal no? Ato lang kuha ulit tanan. Matod pa ni Igsoon Jonah Milorin Igsoon maayong pagbalik diha. Amen. Salamat kay Igson. Thank you for being a good host and being a good friend. Mga minahal, kinin si Igson, Juna mga Igson, o sa mga pastors dito sa Australia nga akong giabtan, no? Ang ilang panimalay gud mismo ang giabtan. Nagpasalamat og dakong maayo sa ilang pamilya, sa ilang mag-asawa ni Pastor Juna og si Igson Tessa Milorin na kining maong mag-asawa o sa mga Kristohanon o mabuutan kayo nga magtiayon. So thank you for your hospitality and for the gift of love in the service of the Lord Jesus Christ. Thank you again and God bless you. Kay Rosmar Villamon who is also watching, thank you for watching Rosmar. God bless you. It's like a storm that cuts a path. Kung doon na mo yung mga prayer request, kung doon na mo yung mga pasalamat, doon na mo yung mga testimony, o di ba kung doon mo yung mga pangutana sa atong mga pagtulunan, pwede ka mong maigsoon mo kunek ka na ko. You can simply post, maka-chat mo diyan maigsoon sa atong live chat, sa atong live streaming sa atong Facebook. Pwede mo mo chat diyan maigsoon. Live streaming na chat na to. Ikaduha, pwede sa mong maigsoon nga mo text na ko. Akong numero mga minahal, lalo na ka ng mga nasa radio ng karong gabiyo na, pwede mo mag-text na ako sa akong Globe, 0917-813-6464. O sa na akong numero, sa Smart nga 0908-896-9928. Sa laing bahin mga Igsoon, pwede po mo PM na ako mga Igsoon, no? Sa Messenger, pwede mo chat na ako sa Messenger,
kung naman yung gusto ipaabot diri ka nato. Ako magpasalamat o dahong uyamot mga igsoon sa inyong suporta. I thank you so much for supporting our ministry. Our ministry on the radio is spreading all around the world. Ha? Makita ta tibuok kalibutan mga igsoon. Og ang atong ministry mga minahal, mikuyanap na sa nagraing laing lugar. Di lang sa Pilipinas, kundi sa laing nasod sab. And we have already ministered thousands of people. Salamat sa Ginoo ni ana. Now, daghan kayo atong mga igsoonan nga nangandoy nga natay fellowship. Mao na mga igsoon nga kanang atong Bible Study and Prayer Center, ato kanang gina-develop. Mao na atong girenovate karon. Dating bodega sa Pepsi, ha, nga ako karon girenovate para mahimo atong Bible Study and Prayer Center. Every Wednesday, we will meet in that area wherein we will dispense the Word of God and also we'll be praying for each other. We'll be praying for the sick, for those who have problems. And also, that's the maupunang lugar din, magahimo kita mga blessing para sa atong mga tubig. Aron ang atong mga tubig, mga igsoon, mapanalanginan o magamit ka na ingon ng instrumento alang sa kayuhan sa atong mabatian. So, daghang salamat kayo, mga igsoon, sa inyong suporta. Din na ako banggito ng mga tao, o din na ako basahin niyo mga pangalan, kaya nasayod na ka, o ang Diyos nasayod, kinsa ka. Hinoon, ako magpasalamat na lamang kanimo. Ayaw kalimot, igsoon. Siya nga nagapugas, o jutay, magaani o jutay. Apan siya nga magatanom o daghan, magaani o sa daghan. Mao ka na ang pulong sa Ginoo. O alam na itong buot mo tabang sa buluhaton sa atong Ginoong Kristo. Katong buot mo donate o mo padala sa inyong mga tithes and offerings. Ang atong GCash mga igsoon, di inyong pwede kapadalahan sa inyong mga tithes and offerings is 0917-813-6464. Samantalang atong BPI savings account number is 563-603-0467 under sa ngalan nga Reynaldo Pepino. Diyan sa inyong mga cellphone mga igsoon, you can send your stars. Ha? Pwede kang mumusin mga igsoon. And also I would like to ask you to like and share. Please like and share our program. Para sa inyong na daghan po yung makabati o makita sa atong programa mga igsoon. Sa Facebook, makita kita mga igsoon o karong adlaw mga minahal, ato nang gisugdan pag-download. Ha? Ato nang gisugdan pag-download ng atong programa sa radyo diha sa atong YouTube account. Search lang nyo mga igsoon, Dr. Ray Pepino. Bakit nyo mga igsoon ang atong mga programa dito katong wala makita sa mga agad itong mga program na dito makita sa atong YouTube account mga igsoon. When you've done all you can do, you can't call. I will dry your eyes, I will find your fire, I will hold you tight, and I won't let go. Bueno, karong kabihon na mga minahal, atong ipadayon itong pagtuon sa pulong sa Diyos. Kung nakalundo mo mga igsoon, atong gisgutan ang 7 personal guidelines to a happy life. As a review, gusto lang ko maghatag review mga igsoon. As a review, una nato nga gitun-an mao nga dapat dili kita magabasol sa atong nakaraan. We should never regret about the past. Muna yung una na itong gitanuan mga igsoon. Nga dita dapat angay magkabalaka, o dita angay dapat magkaguol, o dita dapat angay magkabasol sa atong mga nangagi. Whether good or bad, we should have to move forward. There is no other way. If you want to succeed in life, if you want to be happy in life, you have to move forward. Remember mga igsoon that happiness is the prime importance of every individual. We look for happiness in many ways, in many places, in many persons. But you see, mga minahal, daghang mga tao, nga dili gud makapla og kalipay tungod kay they are looking for happiness in wrong places.
in wrong persons, in wrong circumstances, in wrong happenings. Mao na maigsoon nga karong gabi-on na ato na gitun-an. So as a review, the first guideline to a happy life, never regret about the past. If you failed in the past, learn from your failure, stand up, rise again, and move forward. Remember that the true measure of a man is not in how he falls, but it is in how he stands up after the fall. Ang tinuod nga sugdanan sa usa ka tawo, wala sa dihang napakyas siya, wala sa dihang natumba siya, wala sa dihang na sukapa o na lukapa siya. Inuon ang tinuod nga sugdanan sa usa ka tawo, maong nga human sa iyang pagka lukapa, human sa iyang pagkatumba, human sa iyang pagka-slide, human sa iyang pagkahapa, mibangon siya o mipadayon paglakaw sa iyang misyon sa kinabuhi. Mao kana ang tinuod nga sukdanan sa tinuod nga klase nga tao. It breaks your will. It feels like that. You think you're lost, but you're not lost on your own. You're not. Ikaduha mga igsoon nga guideline to a happy life is never worry about the future. Dili kita angay magkabalaka sa ugma. Kay matod pa sa atong Ginoo Kristo, dili madungagan ang atong kinabuhi ug lain pa nga oras or adlaw sa atong pagkabalaka. In other words, mga igsoon, dili mo taas ang imong kinabuhi kung magsiyag kabalaka. Instead, mo ubos kini ug mo kupos ug mo gamay kini. Worry will always bring problems to your life. It will bring sickness. Magdalag sakit ang kabalaka, ang kaguol, ha? Magdala ka ng mga dili maayong mga epekto sa atong lawas. Unya, sumala sa pagtuon mga igsoon, ha? Kasagaran sa mga kabalaka nato ang butang is beyond our control. And most of these things that are happening in our midst are things that are within beyond our reach. In other words, mga igsoon, we worried a lot of things nga di nato sa klaw, di nato dili sa atong control. So mga minahal kong igsoonan, instead of spending time in worry, we should turn our worry into worship. We should turn our worry into thanking God of His power and love that is enough to quell our doubts about the unknown future. Learn to let go and leave the results to God. In so doing, you will be free from the shackles of the unknown future. Imbis ka magkabalaka ka sa kinabuhi, imong himuon nga ang kabalaka mahimo ka ng pagsimba sa Dios. Alam sa unya na mga igsoon, pinaagi sa gahom sa Ginoo ug sayang gugma ang tanang mga kabalaka, ang tanan nga mga kaguol o mga kahadlok sa ugma. Ha? Mo resulta ka na og dako nga pagsalig ngadto sa Dios. Now, gahapon mga igsoon or gabi atong gisgutan ang ikatulo. Ang ikatulo nga guideline. Ha? Ikatulo nga guideline sa usa ka malipayon na kinabuhi. And that is never listen to the opinions of others. There's nothing wrong with advices. If you seek counsel and advice from people, there's nothing wrong with that. But when you hear opinions from all sorts of people, you have to be careful. Because oftentimes, the one that gives the opinion is self-serving always. Kanang gi-advise sa imo,
kanang opinion gihatag sa imo, dili gid makaayo nimo kundi makaayo lang sa iya nga nagsulti. With almost or more than 8 billion peoples of the world today, and every person has its own opinion on something. I'll give you an example, mga igsoon. Kanang you have to be very worried about listening to the opinions of other people. I'll give you an example. Kung magkuha kag apple, karabang bansanas, kung imong ibutang ang bansanas sa lamisa, kung tanaw na sa mga bata, ang iyang tanaw sa apple, pagkaon, lunch. Diba? Pero kung panalit, tanaw na sa usa ka negosyante, ang iyang tanaw sa apple, negosyo. Ha? Ibaligya niya para makakwarta siya. Profit ang iyang ginuhuna. Pero tanaw na sa mga botanist, ha? Ang tanaw na ng maong apple, mga igsoon, lahi na pud. Ang iyan na pong tanawin diha, ang klase sa apple, unsa man ni Fuji ba ni, California ba ni, New York ba ni, unsa na klase ng apple, Australian apple ba ni, etc. So, every person has its own opinion on something or on someone. And if you would listen to all opinions, maturity ka o mabuang ka. So the best thing that you have to do first and foremost is to seek the counsel of God. Amay gabi nga to kang igsoon Cecil Diente o nga to sab kay John Rambo, ha? Nga to kay Sarahinto ay Digito alias John Rambo. Ay, yay ang imong siyos. Pagbalik na lang ako sa Manila, kaya muna ako madaha kay naghangog baggage pag uli na ako dire. Ha? Ako promise sa imong sapatos. Pagbalik na ako. Wala ako Manila next week. Mabalik na po dayon ko. Ha? Nami sabot mga excellence rahin to. Ay, di gito. Amo-amo rin ano ha. Ay, good evening niya sa mga kaigsunan sa MPS Kagwait. Kumusta ko diha sa ato mga detainee, kaya ato mga PDL diha. Labi na kay Nikhil, no? Nikhil Dano. May gabi diha ka rin mo dong. Alright, padayin tayo mga igsoon. So, instead of listening to the opinion of other people, the first thing that you have to do is to kneel down before God and seek the guidance of God. Now, if ever mga igsoon, kulang ang imong gusto ba ka og dugang kahibalo, look for people whom we call full of wisdom. Kada mga mature na mga tao on the subject matter that you are going through. Dili ka mga bisan kinsa lang. Kay sultihan ta mo mga igsoon. It is the opinion of other people that would make you miserable. Now, karong gabi una mga igsoon, ato isgutan ang ikaupat na guideline to a happy life. Ha, unsa kayo ito? Review ta mga kanito mga igsoon ha? Review sa ta. Unsa kayo itong unang guideline? Ang first guideline is never regret about the past. If you want to be happy, never regret about the past because the past belongs to the past and you can't undo the past. Alright? Number two, never worry about the future. Why? Because you have no control of the future. In fact, you'll never know if you would arrive to that future. Wagani ka masayad kung makaabot pa ka na ng future ngayon mo'y kabalakan. Siya ang kabalaka sa future, di man ka masayad kung ugma na pa ba ka. And yet, na problema na ka sa ugma. So never worry about the future. And then, never listen to the opinions of others. Instead of listening to the opinions of others, listen to the inkling of the Holy Spirit talking to your heart. Seek God in prayer. Counsel of your pastors, of the elders of your church. Seek their counsel because they have the wisdom that comes from God. Now, karong ikaapat mga igsoon, nga itong isigutan karon. Ikaapat na ito nga guideline to a happy life is never be lacking of belief in your capacity. Sabi niya pa maigsoon, ayaw pag duha-duhai ang imong kakayanan sa imong kaugalingon. Wow! O subon ko mga igsoon,
never be lacking of belief in your capacity. Ayaw duha-duhai ang kakayanan sa imong kaugalingon. Instead of saying, I cannot do it, you say, I can do it. But of course, you can do it through Jesus Christ. Matupad San Pablo sa Pilipos 4:13, I can do all things through Christ who strengthens me. Mga minahal, matupad San Pablo, mahimo ko ang tanang butang, pinaagi ang Kristo nga nagaligun ka na ko. Matupad San Pablo, mga igsoon sa Roma, we are more than conquerors in Christ. You can do it. Yes, you can. You have the capacity. You are a multi-billion dollar machine. You see, the saddest fact of human life is that people are prone to magnify his inabilities than his abilities. English man to my son, Binisayon. Ang sakit paminawon sa kasing sakit paminawon sa nahuna sa tao, mao ang kasagaran sa mga tao, mas ilang padak-on ug maayo ang ilang pagkadili makahimo kaysa makahimo. They are prone to say, I can't do it. Instead of saying, I can do it, they would say, I can't. Yun ang mga minahal kanang word nga impossible. The word impossible comes from two words going together. Gikan sa duha na kapulong nga giusa. Impossible means I'm possible or I am possible. Matod pa sa Ginoong Jesucristo. Matod pa sa atong Ginoo. Nothing is impossible to them that believes. It breaks your will. It feels like that. Mga igsoon ko diha kang Kristo. Gihatagan ka sa Dios og capacity and capability. You are endowed with greatness by the Creator. The God who created you believes in your capacity. So kung unsay imong talent, master your talent, hone your skill, develop yourself. Because I tell you the truth, the things that you see around us, anything that you see, kung unsay mo nakita karon sa kalibutan, is a product of the intelligence of man that was created by God. There is greatness in you. Maniwala mo na ko. Ayaw pa kunahuna nga di ni mo na kaya. Ayaw pa kunahuna nga di ni mo mahimo ang imong gustong himuon. Do not look at all the negative aspect of your life. Look at the positive side of life. Look at what you can do. Find your strength and summon your power to achieve great things that is endowed by God, that God wants you to achieve in life. Yun ang mga minahal kong kaigsoonan. Kining atong lawas, kining atong body ba? Kining atong lawas is a very intricate machine that by this body, institution, medical institutions are created. Hospitals are made. Communities of doctors, medical professions blossom because we are a very intricate creation of God. Look at your memory. Let's begin with memory. Unsa man ang pinakadako nga memory karon mga igsoon sa mga kuan, mga chip. Kana memory chip. Memory card. Gigabyte, terabyte. Unsa man nga mabyte? I tell you, your brain is not only containing terabyte of memories,
but it is more than ripple bite of memories. Kabisa ganit kadtong bata kapag may pagkang bata, madumduman pag hindi mo ang imong kaagi. That is how intricate your body is. Your body, your mind, yourself is created to achieve great things in life. Yan ang mga Ikson, I will tell you about myself. Di ako naisulti para magpahambog ko ninyo. Ako naisulti ka ninyo not to impress you, but to impress upon you that you can reach for your destiny. Mga minahal, nasayod mo kinsa ko. Kung ako mamasayod, ako ipaila akong galingong ka ninyo. I am a son of a very poor family. Usa ako sa mga anak sa pobre kay nga pamilya. 13 of us in the family, ako ang kalima mga igsoon. Naiskwela ako high school o elementary, may lang mga kaunkog, kaduhasos kaadlaw. Pero taliwala sa kalisod nga akong giagian, naapirma mi din sa kunahuna nga ang kalisod, poverty is never a hindrance to success. Eskwela ko, grade 1 hangtod grade 4. Taliwala sa kalisod, kaloy sa Ginoo, mga igsoon. Honors ko pirmi, mga igsoon, sa eskwelahan. Pag grade 5 na ako, mga igsoon, di naman ko pa eskwela ni tatay tungod sa kalisod sa among kinabuhi. Nagpabuhi ko sa usa ka maestra din sa edad. Hangingan lang si Ma'am Erlinda Carrion. Nagpabuhi ko rin to sa iya, ingon nga working student. Nga eskwela ko, pagka adlaw, alas 4 sa adlaw, matanaw ko na maigsoon. Magkabo na og tubig, manlaban ako ni Ana, manlampason ako ni Ana, magbubo na og buwag, magluto na og pagkaon. That was my life. Until natapos na ako ang elementary. Pagkahuman ako elementary, mga igsoon, sa grasya sa Ginoo, nag-eskwela na po kong high school. Pobre kayo, mga minahal. As in, super pobre. Na akong gibuhat, mga igsoon, nagtrabaho ko sa mga agoy. Nagtrabaho ko sa mga agoy, ingon nga, baker. Trabaho ko sa adlaw, magabi, eskwela ko, night school. To cut the story short, mga igsoon, natapos na akong high school, ang grabe kapait sa kinabuhi. Pero ang akong motivation na itong panahon na maunga dili ang kalisod hadlang sa kadaugan o kalampusan. So nagparayon ko pag-eskwela. Hangtod mga igsoon sa tabang sa Ginoo, naka-eskwela o Bible school. Dito sa seminary mga igsoon, gihubog ang akong kahibalo. Sa grasya sa Ginoo, He trained me and my dream of becoming a speaker really happened. 41 years after, I have already traveled in all parts of the Philippines speaking and preaching about the kingdom of God. Preaching over the radio and in some parts of the world sa laing nasod sab nangadto ta mga igsoon o nagawali kita sa pulong sa Ginoo. If I look back, mga igsoon, who am I to become what I am now? I believe that God has endowed upon me the greatness that He has also given to you if you just do your part. Minahal, ingon si Apostle Pablo, I can do all things through Christ who strengthens me. What are your dreams? What are your ambition in life? Unsa imong pangandoy? Unsa imong gusto maabot sa imong kinabuhi? You can reach it out. You can achieve it. Kaya mo yan. It's only a matter of perspective in life. It's only a matter of how are you going to see things the way God wants you to see those things. Mga minahalong kagisunan, diha kang Kristo, we can do all things
in Him. In fact, His promise to us is that, matod pa niya, you are more than conquerors in Christ Jesus. We conquer problems. We conquer sickness. We conquer poverty. We conquer ignorance. We conquer difficulties. We conquer that in the name of Christ. We can, and we can by the grace of God. Oh, it's dark, this part of life. Oh, it finds a... Kung nagmaluya ka karon igsoon, listen to me. Tindog, barog, claim, i-claim ang saad sa Ginoo kanimo, that nothing is impossible to them that believe. Your greatness is only good according to your system of belief. You have to change your perspective. You have to change your belief. You have to believe that God has ordained you to become great. There is greatness in you. And God wants you to achieve that. God wants you to discover that greatness that you have. Gusto sa Ginoo ma-discover nimo kung unsa ang iyang giandam kanimo alang sa imong kaugmaon. There is greatness in you. Una nimong buhaton, usba imong panlantaw sa bugalingon. If you believe that you can do it, it shall come to pass. You too can reach your stars. I will help you through when you've done all you can do and you can. Ang atong kinabuhi mga igsoon nining kalibutan na is a story. Matagos sa ato, doon natay kasaysayan, doon natay istorya sa atong kagalingon. Ug ba tag istorya sa atong kagalingon, nagadipindi ka na iyon sa inyong pagtagik ang imong istorya sa kinabuhi. God has already laid out His plans for you. Matod pa niya, I know I have plans for you. Plans not to harm you, but to give you a hope and a future. Yes, God has a plan for your life. You just have to walk on that plan, because that is God wants you to do. Buot sa Dios igsoon nga makita nimo ang iyang plano alang kanimo. He wants you to maximize the capacity that God has given into your heart. Doon na kay talent igsoon nga wala sa uban. Kay bantag usa ka tawo nato gipanganak din kalibutan na nga dili empty. All of us have in one way or the other gift or gifts or talents that we can maximize, we can hone, we can harness, we can master. O kung kali mo na gamiton igsoon na talent, imo na i-master nga talent that will catapult you to greatness. Dina nato ilayo mga igsoon si Regine Velasquez. Nakailaman mong Regine Velasquez mga igsoon? Dili man ay kanso edad sa atong barangay. Pamilya ka na sa mga Ansong, mga igsoon. Sa mga Ansong family. Dinadatulayo si Manny Pacquiao. Mga tao nga naabot ang ilang pandoy sa ilang kinabuhi. Mga tao nga naabot ang ilang matinguha sa ilang mga kasing-kasing. Because they never limit what God can do in their lives. They never limit what they can do for their lives. You see, mga minahal kong kaigsoonan, let us do away, atong iwasan mga igsoon, ang pag-focus sa mga negatibo nga mga nagahitabo sa atong kinabuhi. Atong iwasan ang pagtanaw sa mga negatibo nga mabutang nga mao'y hinungdan nga ma-discourage kita mo-pursue sa atong mga dreams.
Mahadlok ta mo move forward, mahadlok ta mo abanti tungod kay basin mapakyas ta. Basin nila to kaya, basin katawaan ta nila. Basin maulaw lang ta. You know? Daghan kay tayo mga inhibition sa anong galingon. But I tell you, minahal kong kaigsunan. If you just move forward, believe in what God has given you. Believe that God can do something great in your life. And you'll just focus on what God can do in your life. You will achieve greatness in your life. Mga minahal kong kaigsunan, look around you. Look around you and look at the creation that God has made. These are just but simple manifestation of what God can do in your life. Matod pa sa Ginoo, with you, it is impossible. With me, nothing is impossible. The cuts a path, it breaks you will. May gabi nga to kay Lisa Galvez. Ako mo ng classmate sa high school siguro. Matapan niya, good evening, Pastor Ray. Good evening, sabi mo, kani mo diha, Ikson, Liz. O, matapan niya, Ikson, Myrtle J. Droes. Amen. I will stand by you. I will help you through. When you've done all you can do, you can't call. I will dry your eyes. I will fight your fight. I will hold you tight, and I won't let go. With the mic on, panahon na kini sa pag-ampo. Kini ang portion nga nabilin niyo to sa atong pagpamalandong, panahon na sa mga prayer time. Kung butang mudawat ni Kristo, ingon na Ginoo mo luluwas, huwag mo siyang tugutan nga maghari sa imong kinabuhi. Mag-aampo ako karon, sabat igsoon sa akong pag-aampo. Make it your own prayer. Simple lang mga igsoon ang pag-aampo. Mao ka na ang pag-surrender sa imong kinabuhi kang Kristo, o pag-invitar ka niya sa imong kinabuhi, nga mo'y maghahari sa imong gulingan. Kuandam ka na, piyo nga imong mata, dungo ang imong ulo, ug sabat ka na kong igsoon. Let us pray. Sabat ka na kong igsoon. Ginoong Jesus, ninyong orasa sa gabhion, nagapasalamat ako sa imong saad kanako. Nga ikaw o Dios, andam nga muhatag sa kadaugan o kalampusan sa akong kinabuhi. Nining orasa, Ginoong Dios, amahan ni langit nun. Nagapasalamat ako sa imong anak kasi Kristo Jesus, nga nagpamatay sa cross alang sa akong kaluwasan. O sa iyong pagkabanhaw, alang usab sa akong kasiguruan sa kinabuhing walay katapusan. Karong gabi una, gidawat ko ikaw, Ginoong Jesus, sa akong kasing-kasing, ingon nga akong Ginoo og personal nga manululuwas, maghari ka o Dios sa akong kinabuhi. So good karong gabi una, ikaw na ang akong Ginoo og manululuwas og wala na lain pa. Amen og amen. Mga minahal ko kagsunan, kung imong gidawat si Kristo sa imong kasing-kasing, imong Ginoo manululuwas, welcome to the family of God. Subala sa Biblia,
sa tanang mudawat kang Jesus, sa tanang muangkon kaniya, ingon na Ginoo mo luluwas, gihatagang sila katungod ng mahimong anak sa Diyos. Niadtong December 13, 1982, gihimo ko ang usang important decision sa akong kinabuhi, na mao ang pagdawat kang Kristo sa akong kasing-kasing, ingon na Ginoo mo luluwas sa akong kinabuhi. Niadtong adlawa, nahimo niya ang anak. Okay, anak naman niya ako, ikaw sa anak na niya, welcome to the family of God. Na upat ka po tayo mong tiwanan, maigsoon. You begin to read your Bible now. Magbasa ka ng Biblia. Ikaduha, you have to learn to pray. You have to begin to learn to pray. Direct to God. Ikatulo, maigsoon, look for a fellowship. Pagkita o fellowship diha sa iyong palibot nga aron usab ikaw dito motubo sa imong kahibalo kang Kristo. O ikaupat, mga igsoon, share your faith to other people. Mao ka na ang gitawag natong upat ka mga ligid sa Kristohanong kinabuhi sa imong pagsugod ingon nga anak sa Dios. Bueno, karong gabi-o na, maaduna kita mga igsoon sa mga pag-ampo sa may mga balatian. Kantong may mga sakit, may mga problema, kadto may mga gumunhap sa kinabuhi. Pag-andam mga igsoon o sa basong libyong tubig, kakana atong panalanginan, atong basbasan, o atong ampuan na gamitong kana sa Ginoo, ingon nga instrumento alang sa kayuhan sa atong mga batian. Samay mga igsoon o sa basong libyong tubig. Let us now pray. Tanan nga mga ulo, mga dungo, tanan mata, mga piyong. Ako na yung panahon na mag-aampo, mga minahal. Join with me in this time of prayer. Let us pray. Amahan nga langit nun, Diyos nga maagahom, midool kami kanimo Ginoo, tungod kinasayod kami nga ikaw mong dangpanan sa among mga gumunhap sa kinabuhi. Ikaw ang among dangpanan sa among mga problema. Ikaw ang among dangpanan sa among mga kasakit na among gagian karon. Ginoo, amahan nga langit nun, ako nag-aampo. Niadto among mga kaigsuunan nga may mga pagduha-duha sa ilang kagalingon. Alam sa among mga kaigsuunan nga nahadlok mo mulatas sa future, sa ugma. Mga kaigsuunan nga nahadlok mo barog mo tindog. Og mo alagad kanimo. Ako o Diyos nag-aampo. Kaluyan mo Ginoo ang imong mga anak. Nining oras sa o Diyos. I pray in the name of Jesus. Ngayon ang oras sa amahan, imong ipadayag ngadto sa imong mga anak ang imong gugma, ang imong kaluoy, ang imong grasya. Kato may mga problema o Diyos sa kinabuhi, ako nag-aampo o ilang tagbuon mo sila Ginoo sa ilang mga pagpanginahanglan. Sa lapianon man ka ang mga pagpanginahanglan, physical man ng mga pagpanginahanglan, emotional man ng mga pagpanginahanglan, o Diyos, amahan na langit doon, tagbuon mo sila in the name of Jesus. Sa ngalan ni Jesus. Nag-aampo ako, Diyos, nga itong may mga sakit sa lawas, imo ginutandugon karong gabi una. Ipakita rin mo, o Diyos, ay imong kahom nga ito kanila, o Diyos, ipadayag nga ikaw ang Diyos, bisan pa sa mga balatian sa imong mga anak. In oras sa amahan, nag-aampo ako, o Diyos, nga imong panalangin na ng tubig gani akaroon sa among mga baso, na among giunitan. Ginoo, pasbasan mo kanila mga tubig, imong panalanginan, o aron sa among pag-inom, uban sa pagtuo, kinimahin mong point of contact na rin ka namo. Ginoong Diyos, tanduga kining maong tubig sa imong gahom o sa imong espiritu. Nene ang gabi yun, Ginoo, pasalamatan na mo ikaw sa imong kaayo, sa imong gugma o sa imong grasya. Kay kini among giampo sa kala ni Kristo, among Ginoo o man luluwas. Amen o amen. Hurts my heart to see you cry. Bueno mga igsoon, sabay-sabay na mga igsoon mo inom sa tubig. Let's declare it. By faith and by faith
and by faith. Pinagiging pagtuo, pinagiging pagtuo, pinagiging pagtuo. Sabay-sabay mga igsoon. Praise the Lord. I'm done. Salamat mga igsoon sa iyong paubang kanako. Thank you for staying with us. See you again tomorrow. See you again on the same time, same station and same FB Live. Sa atong pagbulag-bulag mga igsoon, ako makabiling kanyo og benediksyon. Mga minahalang kong igsoonan, dawata ang gugma sa Amahan, ang grasya sa Anak, o ang paigdait sa balaang Espiritu Santo. Maana ka ninyo sa ngalan sa Amahan, sa Anak, o Diyos Espiritu Santo. Amen o Amen. I will stand by. I will... Farewell, my friends. Hasta la vista. Diyos mabalos sa indugabos. Dalagon ang Diyos sa kahit asaan, daghang salamat kaninyong tanan. Go with God and go in peace. Good night, everyone. Bye-bye.